Padayod pa nga giimbestigahan sa mga sakop sa kapulisan sa lungsod sa Clarin, Misamis Occidental ang pagpusil patay sa usa ka sakop sa usa ka airsoft group sa Dasakpi nga lungsod. Ang biktima kila sa kapulisan nga si Earl Moywila Labastida alias Ikwik hamtong ang panuigon ulitaw og nagpuyo sa poblasyon 2 sa Dasakpi nga lungsod. Base sa Facebook account sa biktima, sakop kini sa Clarin Airsoft Tactical Assault Group. Nahitabo ang pagpusil sa biktima mga alas 10 sa gabi, Mayo 16 sa Barangay Poblasyon 4. Nakaangkon og samad pinusilan ang biktima sa iyang ulo, dindali nga gidala sa Mars Medical Center apan gideklara sa attending physician nga dead on arrival kun DOA. Sa pagkakaroon wala pa maistablisa sa kapulisan ang posibleng motibo sa paghimo sa maong krimen. Kahirumduman nga niadtong Mayo 12 sa gabi patay usab ang usa ka negosyante sa Usami City man nga gisulod siyang restaurant sa armadong suspect o gipusil sa makadaghang higayon. Ang biktima nga si Jonathan Roa Porosuelo Jr. alias Istong ang nakaangkon og tulo ka igo pinusilan siyang lawas hinungdan sa kamatayon niini. Padayon pa usab nga giimbestigahan sa kapulisan sa Usamis ang maong hitabo. Neptali Batuli, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental, stay safe.